Um, Hunahuna nga nagbarug ka sa daplin sa usa ka ngit-ngit nga dagat. Unya, ang kalangitan kay kalit lang mituyok ug upat ka dagkong buhawi ang nag-abot didto mislo sa tunga. Kanang mura siyag eksena sa pelikula, di ba? Lagi, ang dagat nagkuso-kuso gayud, unya gikan sa ilalom sa mga balod. Adunalay kalit nga mitungha nga upat ka mangtas. Mga katingalasang mananap nga wala pa ni musukad makita. Ug dili na science fiction, ha? Dili. Kini mao ang mismong blueprint sa kasaysayan sa atong kalibutan. So karon, welcome sa atong lawong nga pagtuki based selection karong semana. Pinitsahan og Abril 25, 2026. Ato hiskutan ang unang pananawon ni Daniel. Ug importante nga atong klaruhon alang sa atong mga tigpaminaw nga atong himsis ang kapitulo 7 sa Daniel. Magamit usab kita og mga katinaawan gikan sa mga sinulat ni Ellen G. White sama sa kuan The Great Controversy ug Prophets and Kings. Sakto. Ang atong tumong karon kay masabtan nato pag-ayo kining panang-awon, ilabi na ang atong memory verse sa Daniel kapitulo 7, bersikulo 21 hangtod 22. Atong tukiyon ang 5 ka subtopics gangkod Domingo hangtod Huwebes ug tubagon nato ang mga pangutana inig nga Biyernes. Maog yun, lawom-lawom ni nga panaghisgot. Busa, anya ang pangutana nga atong tubagon karon. Unsa may kalabutan sa mga katingalasang mananapak o mga karaang imperyo sa atong espirituahunong kinabuhi karon. Mura bagog layo ra kaayo, di ba? Layo paminawon, apan duol ra kaayo ni sa atong realidad karon. Magsugod ta sa Domingo nga leksyon, ang upat ka hangin ug upat ka mananap. Sige, iset daw ang eksena para sa aton. Kwan, sumala kang Ellen G. White, si Daniel nagpamalandong sa mga tagna sa wala pa gyud mapukungan Babilonya. Wala pa to nahugno ang imperyo atong panahon na. So naapa siya sa Babylonia, India. Ani nga time? Sakto. Unya, nakita niya kining nagkuso-kuso nga dagat karon. Ang dagat sa propesiya kay nagsimbolo sa mga katauhan ug nasod. Ang upat ka hangin mao ang mga panagibangi ug gubat. Gikan aning gubot nga dagat, mitunha ang upat ka mananap nga nagrepresenta sa upat ka gingharian. Kanang gubot nga dagat ba, kung atong gibutang sa atong panahon karon, mura siya atong geopolitics karon. Gubot nga balita, mga gera, mga nasod nga nag-ilugay o gahom. Bitaw maugyod na ang pinakasaktong pagkumpara. Apan, na-curious ko, ngano man nga kanang mabanggis nga mga mananap o beasts of prey, ang gigamit sa Dios nga simbolo sa mga gobyerno sa tao, nganong dili man kahoy o bukid. Ninuta nga pangutana. Gigamit sa Holy Spirit kining mga mananapa aron ipakita ang mekanismo sa mga kalibutanong gingharian. Nigamit sila og brute force o dahas. Pamugos ba? Sakto! Pagpanghadlok, pag-ilog. Lahi kaayo ini kang Kristo nga nailhan isip kordero sang Dios. Ang kordero wala naggamit og pamugos aron makuha ang konsyensya sa tawo. Wow, dako kayo ang kalainan, ana. Ang mananap kay mupatay aron mabuhi, pero ang kordero andam mamatay aron ang uban mabuhi. Maujud na ang punto. Karon, pag-abot sa Lunes nga bahin, atong tan-awon kining mga mananap nga nagsunod-sunod nga mga imperyo. Ang unang mananap kay Leon na aduni pako sa agila. Leon, unyanay pako sa agila. Mao na ang Babylonia, di ba? Sakto ka. Kusgan ka ayo og paspas ang ilang pagsakop. Apan sumala sa komento ni Ellen G. White, ang Babylonia napuno sa garbo. Nagtuo sila nga sila ray naghimo sa ilang gahom. Wala nila giila ang Dios. Wala jud. Busa gipulihan sila sa ikaduhang mananap, ang uso nga aduni tulo ka gusok sa baba. Kini mao ang Medo-Persia. Ang kanang tulo ka gusok kay mautong tulo ka probinsya nga ilang gipildi, no? Og yun. Unyat, nagsunod dayon ang ikatulong mananap, ang leopardo nga may upat ka paku ug upat ka ulo. Kini mao ang Gresya. Paspas na daan ng leopardo.
napay upat ka pa ko. Grabe siguro kapaspas sa pagsakop ni Alexander the Great. Apan, kadiyot lang ha, kung silang tanan napakyas sa pag-ila sa Dios, unya nagpuli-puli ra og ilog sa gahom, buot pasabot ba ani nga walay kontrol ang Dios sa kasaysayan? Mura man gud og ang mga dautan lay nagdaog perme. Aha, diha masayo pang kadaghanan. Dinni mo sulod ang gipasabot ni EGW nga divine overruling purpose. Matag nasod gihatagan sa Dios og panahon sa pagsulay. Probation ba? Sakto, probation. Ug bisan pa man sa ilang pagtalikod o garbo, naglihok gihapon ang katuyuan sa Dios luyo sa tanan nilang kalihukan. Wala siya gibuhat nga dautan, pero gigamit niya ang sitwasyon aron mapadayon ang iyang plano. So bisan sa kagubot ang Dios gihapon ang labaw nga nagkontrol, makapahupay na hunahunaon. Tinuod, Jude. O ginahanglan na to ka na nga paglaom. Kipag-abot sa Martes ug Merkules, misamot kang iobang istorya. Ang ikaupat nga mananap, Ay mauni ang makahadlok nga mananap nga na ay putaw nga mga ngipon og napulo ka sungay. Lahiran ni sa leon o uso ba? lahi Jude kaayo. Kini mao ang imperyo sa Roma. O kung atong pangitkan ang basahon nga The Desire of Ages, ang krus maoy simbolo sa bangis nga gahom sa Roma. Gidugmog jud nila ang ilang mga kaaway. Grabe ang ilang kabangis. Apan, kuan, kining napulo ka sungay. Mauni ang pagkabahing-bahin sa Europa, di ba? Sakto, nabungkag ang Roma. Apan samtang nagtan-aw si Daniel, diha lay usa ka gamay nga sungay nga mitungha. Ang Little Horn. Og agresibo kaayo siya, kay nagluka man siyang tulo sa unang mga sungay. Unya ang mas katingadan kay adunay siya'y mata og baba nga nagsultig mga dagkong pulong batok sa Dios. Kinsa man ni. Karon, atong pahinumduman ng atong tigpaminaw, dili kita nagdapig o nag-atake sa bisan unsang relihiyon ha. Atong gituki ang interpretasyon nga anaa sa atong original nga mga tinugdan, sama sa The Great Controversy. Lagi, neutral lang ta. Dinhi, report lang ta sa unsay naa sa text. Maugyod, susumala sa leksyon og kang EGW, gikan sa nahugno nga imperyo sa Roma, mitungha ang gahom sa papacy o ang Roman Catholic Church. Naghiusa ang ilang gahom sa politika o relihiyon. Kung sa ato pa, mura di ay ni sa Trojan horse? Unsa man kada pagka-Trojan horse? Ikwan, ang ungang nga mananatap kay klarong bangis jud nga makig-away. Apang kining Little Horn, may gamit siyag maskara sa pagkabalaan ba, kanang garb of sanctity. Murag balaan tan-awon, pero sa sulod, kay ililikay diyay ang pagtuo sa mga tao galing kang Kristo. Sakto gid kaayo ang imong pananglitan. Imbes nga adto kang Kristo isip tigpataliwala o mediator, gipulihan kini sa usa ka tawo dito sa yuta. Nagsugod usab ang ilang pagluto sa mga balaan nga gidugayon og 1,000 og 200 og 6 ka tuig. Wait! 1,200 o 6 ka tuig, kanang 1,260 ka tuig? Wala ba nangangingon nga days dito sa Biblia? Oo, days anto sa Biblia. Apan sa propesya, aduna kitay day-year principle. Usa ka adlaw sa propesya kay katumbas sa usa ka literal nga tuig. Nagsugod ni atong 538 AD ug natapos sa 1798. Kuwanto no, kanang Dark Ages, taasa sa atong panahon oy. Daghan sigurong nagtuo nga nakalimtan na sila sa Dios atong panahon na. Bati jud to nga panahon. Apan, dinhi nindot ang pagbaling sa Huwebes nga leksyon, ang pagugkom. Adunay dakong kausaban sa istorya. Mauni ang eksena nga kalit lang nabalhin sa langit. Nakita ni Daniel ang karaang mga adlaw o ang Ancient of Days. Unya, gibutang ang paghukom o giablihan ang mga libro. Mao ka na, kining Ancient of Days mao ang Dios nga amahan. Ug makita dito nga miduol ang anap sa tao ngato sa kanya. Karon, importante ni ani, dili kini ang ikaduhang pag-ani dinhi sa yuta. Dili di ay tumao ang pagbalik ni Jesus? Dili pa. Kini, mao ang pag-adto niya sa Ancient of Days dito sa langit aron dawaton ang gingharian isip atong tigpataliwala dito sa langit ng korte. Gi-judge na di ay dito ang mga kaso. Unsay nahitabo sa gamay nga sungay ani nga time? Ang gahom sa papasi nakadawat og deadly wound niya tong 1798. Gidako pang Santo Papa sa mga sundalong Pranses ubos ni Napoleon. Natapos ang ilang official nga gahom sa pagpanglutos.
Grabe, no? Ang Diyos regid diay nagtakda sa limitasyon sa ilang gahom. Og sumala sa Daniel 7:22, pabor ang desisyon ngadto sa mga balaan. Sila ang sa katapusan makapanunod sa ginharian. Mabalik yun diay sa tao ang orihinal nga plano sa Dios. Mao ka na ang atong paglaom. Ang hustisya ihatag gayud. Nidukta ani nga mensahe oy. So, karon nga naklaro na nato ang mga adlaw gikan Domingo hangtod Huwebes, atong buhaton ang usa ka daling na pag-recap alang nimo nga nagpaminaw nato karon. Ato daw tubagon ang 5 ka pangutaana sa Biyernes. Sige, sugdan nato. Unsang una? Unang pangutana, i-describe ang pukat ka mananap na ay leon nga may pako, oso nga may tulo ka gusok, leopardo nga may 4 ka pako og ulo, og katong makahadlok nga mananap nga may putaw nga ngipon og napulo ka sungay. Check na. Ikaduhang pangutana. Unsa nga mga imperyo ang ilang girepresentahan o giunsa ni pagkatuman? Sila mao ang Babylonia, Medo-Persia, Gresya ug Roma. Natuman kini kay nagsunod-sunod silang bagsak. Silang tanan napakyas sa ilang probation o giilisan sa laing gahom. Sakto giod. Karon, ikatulo. Unsa man ang kalainan sa gamay nga sungay kumpara sa uban? Kuan nagikan siya sa laing mga sungay, unya mibunot siya tulo ka unang sungay. Unya aduna siya ay mata sa masatao og nanggukudod sa mga balaan ginamit ang relihiyon. Nindot nga summary. Ikaupat. Unsa may pasabot niya atong dagkong pulong nga iyang gisulti? Mao katong pagpangangkon niya og gahom sa pag-usab sa balaod sa Dios ug ang pagkuha niya sa posisyon ni Kristo isip mediator nato. Og ang katapusan, kinsay mo dawat sa pagmando sa katapusan? Walay lain kundili ang mga balaan sa labing halangdon. Sila ang mudawat sa ginharian inig-abot sa paghukom. Ahingpit nga kapildihan para sa kaaway ug hingpit nga kadawgan para sa Dios ug sa iyang mga katawhan. Tinuod gyud na. Busa, sa atong pagtakop ni ining atong panaghisgot, aniya ang usa ka lawom nga pangutana nga gusto na kong ibilin kanimo. Tibuo kasaysayan ang mga sikat o gamanang imperyo sama sa Babylonia, Gresya, Roma, nahanaw silang tanan kay nagsalig sila sa ilang kaugalingong garbo o gahom. Og napukon silang tanan tungod ni Ana. Lagi, busa karon, isip individual nga nagpuyo ning modernong panahon. Diin man jud nimo gibutang ang imong pinakataas nga pagsalig. Sa mga institusyon ba sa tao, sa atong gobyerno ba kaha nga dalirang mapukan, o anto ba nato isalig sa ginharyaan sa Dios nga mulungda sa kahanturan? Usa ka pahinumdom na dili kita angay magsalig sa kalibutangan kusog, kundili kang Kristo lamang. Maujod, kung makita nimo nga nindot og daghan kag nakatun-an nining atong lawong nga pagtuki karon, palihog pag-subscribe o pag-follow sa atong channel aron ma-update ka sa atong uban pang umaabot nga mga pagtuki sa pulong sa Dios. Daghang salamat akong kauban sa imong tin-aw nga pagpatinaw. Walay sapayan og daghang salamat usab kinyong tanan nga nagpaminaw kanamo karon. Ayaw kalimot, bisan unsa pa kagubot ang dagat, ang Dios kanunay nga nagkontrolar. Mag-uban-uban kita usab sa sunod.